Ginoo Diyos kaloyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Ang mga utang uganga mong kalapasan, intan papasa o gayaw hinondomin. Sa ngalan ni Jesus ang manuluwas, gisampit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos kaloyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, sa ulog nato karon ang kapistahan ni Santo Tomas nga apostol. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga gipadala, ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadnon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit langit. ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing landon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol. Aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa daga Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katigalungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Sirs. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Panglakaw
lakaw kamo sa tibok kalibutan, o isangyaw ang mayong balita. Dahay ga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya Asia, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o isangyaw ang mayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanaton, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungkat sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab ko nimo, Tinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himiyaw ni ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Usa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human milabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak. Ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga putahan apan mitungha si Jesus ug mibarul sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Ikapausab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tumutuo, bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Si Tomas, no, wa maka-apil sa pundok sa diha nga ipakita si Jesus sa mga tinun-an, no, collectively. Muna nga makasabot nga nung niingon siya nga, hangtod di ko kahikap siya ang samad, di ko mutuo. No? Wa man siya mga yuog special treatment, wa lagid siya maka-apil. No? Pero ang nakanindot, kay wa pud siya mangluod, wa siya mubiya sa pundok. Padayon siya ngikuyog sa iyang kauban nga mga apostoles. Muna nga ito nakita nga pagkasunod semana, si Jesus mismo mihatag sa gipangandoy ni Tomas. Ipahikap siya sa samad o sa inagian usab sa lansang. No? Ato makita nga ang encounter no, ni Jesus ug ni Tomas nakapaligon sa pagtuon ni Tomas kay mi padayag man siya, no, mi sulti siya, Ginoo ko o Dios ko. So muni iyang public confession, mi padayag siya nga siya
mi tuo o mihatag siyang kaugalingon ngadto ni Jesus isip iyang Ginoo o Dios, no? Kunya nindot kaayo ang iyang submission kay lagi diha sa iyang pagka way kasiguruan, no? Wa man siya mobiya sa pundok, siya gihatagan ni Jesus sa iyang gikinahanglan, labi na ang kalinaw. Gihatag dilang tanan, mingon si Jesus ang kalinaw mana kaninyo. Dili ni kalinaw nga way gubat, kundi kalinaw ni nga naa manukad o bunga sa presensya sa Dios sa ilang kinabuhi, no? The peace that comes from the presence of Christ, no? Kanang kasiguruan bitaw nga wa ka biya is Ginoo, limpyo imong konsensya kunya nga bisan og dunay kalisod ibaw ka nga Ginoo naari gyud nagtan-aw nimo miuban sa imong pag-antos, no? Mo man ni nakanindot sa mensahe nga si Jesus sa iyang pagpakita sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang matinun-an, wa niya papasa ang iyang mga samad. Wa niya papasa. Naagyapon, dili buot si Jesus nga makalimot silang tanan sa iyang pag-antos. Kay ang iyang pagkabanhaw, mao may maghatag og kahulugan sa pag-antos, no? Nga, wa mo saad si Jesus, nga maayo na ilang kinabuhi, di na sila magkalisod, no? Pero ang pagpakita niya nga, ang iyang samad nagpabilin apan siya buhi, no? Muinindot kayo nga pasalig sa ilang encounter, no? Nga diha sa kalisod, si Jesus muhatag nato sa atong gikinahanglan, labi na gayon muhatag siya nato og kinabuhi, no? Aron kita magmalinawon uban niya ng maong kasiguruan, di nato isapayan kun doon natay kalisdanan, no? Kay daghang panahon nga magduda ta nabi Ginoo guha sa higayon nga ang atong pag-ampo dili ihatag sa Ginoo, no? Mura bitaw ta og dunay plano unya dili aprobahan sa Ginoo, mangluod ta. Mubiya ta sa simbahan, no? Mubalhig tinuhuan, no? Ato hinumduman si Tomas, wa siya mubiya. Apan gihatagan siya sa Dios sa kahigayunan nga makahikap sa iyang samad. Aron mahatagan sa kasiguruan nga sa iya usab nga kaugalingong kasakit sa iyang pagka-apostoles, sa pagka-apostol, no? Siya usab sigurado ang Dios naguban kaniya. Muna mahinaot nga unta, no? Hatagan ta niining susama nga encounter with the Lord. Di man tingali sama gyud sa nahitabo ni Tomas apan sa pamaagi, no? Nga diha sa atong kamadudahon kita unta hatagan sa Ginoo sa kalinaw o kasiguruan. Nga bisan dili matuman ang atong gipangayo, kita makat-on og paminaw kaniya aron tumano nato ang iyang plano alang nato. Hinaot pa unta. Manindog pa niyo. Uban ang pagtuo diha sa labanhawng Kristo kansang mga samad maoy ti mailhan sa iyang kadaugan, ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa maluluyong Amahan. Moingon kita, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga molambo ug motubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug musagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot,
Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Amahan, sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, panladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Santo Tomas, higugmaon og simbahon namo ang imong anak nga nagpuyo og naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, giningamong mga gasang iman sa mong gugma sa gupaog santosa. Kinipanog, kinimbino, ginamasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Nga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawatan ng taas Ginoon sa kapisugi ka sa imong mga kamot, alang sigday bagmay siyang ngalan, alang usab sa ng kabaslanan, sa dibugyang santos ng simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo, nga nagahalad kanimo sa sakripisyo, sa pagdaig, sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanhaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibaya ng Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o giyota sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigo ng naganghel sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos ngayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, ay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga aman. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasab ko nimo.
Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o gumaya ko. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giilang nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinagi sa buhat ug kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.